Karga na ko lang yan. Nakakigyatod sa nahan. Oh, dia pikas kina. Okay na, Francis? Okay na sir. Gila, mat. Timing ra gyud. Lagi? Bongkok na na, mas dool ko pa ilis. Dali-dali ang pupong ilis. Hoy, gole mo sa Ducati na. Kapit ang mga malik. Yan ang bike ni Trotol. Ay, padung na may sound check. Luja. Check. Cake ta? Sama cake? Ganun ginaw ka. Kami basta na cake. Ginagawa mo na. I-cake. Cake. Cake bear! Ano yung boss oh? Naman pre. Ako naman pero parang gamay lagi. Ay, shoot ka ba? Sorry. Wala na lang. Balikin na lang dire ko ay equipment. Mora na permanen joy. Kana ra. Naritas bro. Gurguhan. Yeah, let's go. How much ay?
Nakita kong kuan ba? Pas. Ay, tara. Yes, para. Ah, wala ko ng barugan na oh. Bitaw, wala joke. Ano ni? Saan ni? Astika na. Honey, very nice. What man? Itong sa pulo. Oh. Bitaw. Okay, oo. Okay. Ay, pa doon na stage. Backstage. Nakagbahoy lakaw. Oh.